Children of God, mga anak sa Diyos. Sa panahon ni Jesus, ang paghapak sa tuo nga aping sa usa ka tawo adunay espesyal nga kahulugan alang sa mga Hudiyo. Kasagaran kung ang usa ka tawo tuo og kamot ug mohapak sa tuo nga aping sa laing tawo, kini pinaagi sa backhand nga lihok. Dili lamang kini pisikal nga pag-atake kundi usa-usab ka insulto o pagpakaulaw. Kini usa ka paagi sa pag-ingon nga ubos ang imong katungdanan o bili. Mao nga sa dihang mingon si Jesus nga turn the other cheek o ipasag pa usab ang pikas nga aping. Wala siya mag-awhag sa mga tawo nga pasagdan lamang ang kadautan. Hinuon, iyang gihagit ang mga tawo nga dili musukol pinaagi sa kapintas o panimalos. Kung itunol ang pikas aping, ang nag-insulto mapugos sa pagtanaw sa biktima isip usa ka tawo nga adunay dignidad nga dili ubos kaniya. Kini usa ka malinawon apan maisugon nga paagi sa pagsukol sa kadautan. Gipakita niining ang tinuod nga kusog wala sa pagpanimalos kundi sa pagpugong sa kaugalingon. Mao ni ang revolutionary nga pagtulunan ni Jesus nga nagpabilin nga hagit hangtod karon. Ug mao ni ang konteksto sa atong ebanghelyo karong adlaw. Gipadayon ni Jesus ang iyang wali sa bukid pinaagi sa usa ka lisod apan nindot nga pagtulunan. Nagisgot siya batok sa espiritu sa panimalos nga anaa sa kasing-kasing sa tao. Ang daang balaod dag-ingon nga mata sa mata, ngipon sa ngipon. Kini usa ka pag-agi sa pagpugong sa sobra pod nga pagpanimalos. Apan si Jesus nagdala sa iyang mga sumusunod ngadto sa mas taas nga sukdanan. Gihagit niya sila sa gugma. Pagka mapuanguron o pagka manggihatagon bisan ngadto sa mga nakasakit kanila. Of course, dili ni sayon buhaton apan kini mao ang dalan nga gisubay ni Kristo mismo. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang tinuod nga kusog makita sa pagpugong sa panimalos. Ang natural nga reaksyon sa tao kung masakitan mao gyud ang pagbalos. Kung insultuhon ka, gusto nato nga tubagon sad og insulto. Kung dauton ta, gusto sad nato nga mundaot pud ta dayon. Apan si Jesus nagtudlo og laing dalan. Ang iyang paagi dili ang kahuyang kundi ang kusog nga nagikan sa gugma og pagpugong sa kaugalingon. Sigon pa ni Jesus, "But I say to you, do not resist an evildoer." Matthew 5:39. Sa binisaya nga hubad, apan ako moingon kaninyo, ayaw pagsukol pinaagi sa dautan, batok sa pagbuhat ug dautan. Unsa man gyud ay ang pasabot ni Jesus ani? Gusto ba ni Jesus nga permi na lang ta magpaitoy-itoy? Tugutan na lang ba nato nga dagmalan ta sa ubang tao? Abusaran ta tungod sa atong kaayo? Ang gisulti ni Jesus, wala nagpasabot nga pasagda nato ang inhustisya. Wala usab kini nagpasabot nga walay lugar ang hustisya sa balaod. Ang iyang punto mao nga dili kita mahimong ulipon sa kapungot ug panimalos. Kung ang atong kasing-kasing mapuno sa kasuko, asa man na padong sa ato ara gihapon, kita gihapon ang madaot. Ang tao nga magdumot kanunay magdala og bugat nga palasanon sulod sa idyang kaugalingon. Ayaw padaog sa dautan, kundili dauga ang dautan, pinaagi sa maayo. Daghang santos ang nagpakita niini nga matang sa kusog. Sa dihang naay assassination attempt kang Pope John Paul II, pinaagi sa usa ka pagpusil. Iyang gibisita o gipasaylo ang tawo nga misulay og pagpatay kaniya. Wala niya tuguti nga ang kapungot mao'y mudumala sa iyang kinabuhi. Iyang gipili ang kaluoy. He chose forgiveness.
gipili niyang pasayloon ang tao nga gustong mupatay kaniya. Sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi, daghang higayon nga masulayan jud ta. Tingali adunay nakapasakit, no, sa atong dungog. Tingali adunay nakapasubo pod nato. Ang ebanghelyo nag-awhag nga dili dayon motubag pinaagi sa kasuko. Ang tinuod nga kadaugan dili ang pagdaog sa away, kundi ang pagdaog sa kaugalingong kapungot. Ang tinuod nga kusog makita sa pagpugong sa panimalos. Ikaduhang punto, ang mga sumusunod ni Kristo gitawag sa pagkamanggihatagon. Human sa pagtudlo mahitungod sa pikas-aping, nagisgot usab si Jesus mahitungod sa paghatag sa kupo ug sa paglakaw og dugang nga kilometro. Kini mga hulagway sa gugma nga wala nagkwenta. Ang kalibutan kasagaran moingon nga ihatag lamang ang kinahanglan. Apan si Jesus nag-awhag sa paghatag nga labaw pa sa gikinahanglan. Give to the one who asks of you. Matthew 5:42. Sa binisaya nga hubad, hatagi ang nangayo kanimo. Ang gugma ni Kristo kanunay nga sobra sa atong gipaabot. Wala lamang siya naghatag og usa ka bahin sa iyang kinabuhi. Gihatag niya ang tanan alang sa atong kaluwasan. Ug mao usab kini ang espiritu nga iyang gusto nga makita sa iyang mga sumusunod. Ang Kristiyanos dili lamang matarong apan manggihatagon usab. Sa walay bayad kamo nakadawat, sa walay bayad usab kamo paghatag. Usahay ang pinakadakong regalo nga atong mahatag dili sa lapi. Mahimong panahon kini alang sa usa ka tawo nga nag-inusara. Mahimo nga pagpaminaw kini sa usa ka tawo nga nasakitan. Mahimo usab nga mga pulong kini sa pagdaig ngadto sa usa ka tawo nga nawad-an og paglaom. Ang tawo makagamit sa atong gagmayng buhat sa gugma aron mausab ang kinabuhi sa uban. Ang mga sumusunod ni Kristo gitawag sa pagkamanggihatagon. Story time. Usa sa mga nindot nga karaan nga mga salida nga akong nahinumduman mao ang salida nga Les Miserables. Ang sentro nga karakter niini mao si Jean Valjean nga napriso sulod sa daghang katuigan tungod sa pagpangawat og pan. Sa dihang nakagawa siya, puno siya sa bitterness, kasuko, tungod sa kapait nga iyang nahiaguman. Usa ka gabi, gidawat siya sa balay sa obispo, bisan usa siya ka stranger. Apan gikawatan ni Jean Valjean ang obispo o gidakop siya sa mga pulis. Sa dihang gidala siya balik ngadto sa obispo, gilauman sa tanan nga sidya tamayon, dagmalan, pakaulawan. Apan ang obispo miingon, ngayang gihatag ang mga butang nga naa kang Jean Valjean og gidugangan pagani niya kini. Nakurat si Jean Valjean sa gihimo sa obispo. Nasabtan sa obispo nga nahimo kadto ni Jean Valjean tungod lamang usab sa iyang lisod nga kahintang samtang atoa pa sidya sa presuhan. Ug kadto nga higayon maoy nakapausab sa iyang kinabuhi. Nahimo siyang usa ka tawo nga nag-alagad og nitabang sa uban. Ang kaayo nga iyang nadawat nahimong sinugdanan sa iyang pagkakabig ug bag-ong kinabuhi. Children of God, mga anak sa Diyos, ang ebanghelyo karon nag-awhag kanato sa usa ka gugma nga dili ordinaryo. Ayaw tuguti nga ang kapungot mo'y mudumala sa inyong kasing-kasing. Pilia ang pagpasaylo bisan lisod. Hinumdumi nga si Jesus mismo mao ang unang nagpakita niini nga panig-ingnan. Ang iyang krus usa ka timaan sa gugma nga wala mibalos sa kadautan. Busa ipadayon ninyo ang pagbuhat og maayo bisan
dili gani kini mahisuklian o susama nga kaayo. Timani nga ang Ginoo nasayod sa tanang ato ang buhat. Ug sa hustong higayon, muhatag kanato sa ganti nga iyang giandam pod alang kanato. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.